RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako ni si Renz, 32 anyos, ulitaw, taga Sarangani Province Jugo. Pero ni ako magtrabaho sa Jensan. Personal lang ning akong problema ug may legal. Kabahin kini sa mga tao sa akong palibot. Nagikan sa bata pa ko, hangtod karon nga nagtrabaho nako. Ingon man gid ini ang mga tao nako. Aron niyang sabdan, sugdo nako sa bata pa ko. Sa nag-eskwela pa ko sa elementary. Ingon ini ang mga panghitabo. Sige na nak, suod na sa inyong eskwelahan ha. Kaya aron makapauli na ko. Iyon lang uli, ma. Say ayaw og pauli. Dili ko nimo papaulion na. Nga maayo man og apil ko sa pag-eskwela nimo. Sige na. Kay daghan pa ba kay kong trabaho na sa bahay. Kuyog lang po ni uli, ma. Nayapag naman taon ka. Uy, gihatod ganit ka din na sa eskwelahan. Aron maka-eskwela gyud ka. Unya mo kuyog na sa dinuon ka na kog pauli. Ay, Renz, ayaw ko parisyo ha. Daghan pa ba ako katimanunon. Ayaw pag binata, kay dili nakabata. Nag-eskwela na gud ka. Sige na ha, sod na ha. Kay mag-flag ceremony na muron karong taod-taod. Sige na lang, uy. Daan ako mga classmates eh. Ala? Nanantambok. Nanantambok ka? Ay, kapit maliit ang baboy ay. Ay. Ando kaya ka na, baboy, dugay ka. Baboy, dugay ka, laugay yung mama. Baboy, baboy. Nangyabot ay. Uli naman ko. Baboy, yung ba? Ay, kabuang baya ni mo, Renz. Uy, gihatod na ganit ka sa eskwelahan. Ni pauli ka man hinuon, sunod na ako. Ang ambi. Nungulungul lang ang baboy ko. Ito o, ana. Anong masuko man ka? Nga dili man natin nga baboy ka. Tao man ka.
Pasagdi sila na. Kay kung magsige kag ingon ana Renz, mawa gyud kay grado. Na, wa gyud kay grado. Kay di man ka mo eskwela tungod lang ana. Sagdi sila, ibaliwa sila. Ayaw tagda. Kung sa mo ko mag-school, eh. Aron sa lain akong eskwelahan mo eskwela. Aron din namin magkita sa mga classmate nga. Mga sumugan kayo. Karon na high school na ko. Lain ang mga estudyante sa kong palipot. Mayroong tawin ko na. Wala mabuli na ko. Oh, ganun eh. Maninda ka eh. Itambok. Sibot na yung pasabot. Bart! Ilawar ko si mga tambok, babe. Anong nanumpag magka? Gikan sa elementary pa ko nga sigihan jugog bully. Hangtod nga nag-high school na ko nga may apil na pisikal. Muragway adlaw nga di ko mabunog sa mga bully na ako. Sumbag ug patid ang akong mahiguman. Mabunog jud ko permi. Ugon niya, Magunsa ka? magkatong kong martial arts ma. Kay nga naman ko no. Lagot na kay kuha ng mga bully na ko eh. Kinahanglan magkamao ko ana man para makadipinsa ko sa kagalingon kung may mapasakit na ako. Hoy, hoy. Ayaw ni Ana Renz, ha? Kapila tamang kasultihe. Nga ayaw na lang silag patuli. Pasakit na naman ko nila, be. Unsa? O paano mo manday ka musulti na ako dayon, Ana, ha? Kaya ato nang ipangkiha. Kinsa sila, ha? Kinsa lang silang nipasakit mo, ha? Ayun na lang, ma. Kagingan mo ako nila nga. Apilon mo kung musulti ko ninyo. Ha? Ngigagod. Samot nga pwede na to silang makiha, Ana. Dili man na mao'y sulbad, ma. Ilan naman kamao kung musukol lang. Di na ko nila bulion. Nag-anad na magyuna sila, God. Renz! Balik ako. Break sa break. Kinahanglan magkaroon ko ni. Para makasungtol ko sa mga nagbulit ako. Oh, kumusta naman ang pag-eskwela ni mo sa college, Renz? Okay na unta, ma. Oh, nganong naunta man na? Wa na to na mga nangbully na ako. Ang mga nipasakit na ko ba? Kaya makamao na mo kumulipinsa sa akong kagalingon. Apan karon nga nauso na sad ang social media, ma. Online na sad ang bullying, ma. Ug ang bashing. Unsa? Ambot nga ning kinabuhiya. Nga sundan magyud ko sa mga taong bully. Karon matag-post na ko sa social media, naagyo na'y komento nga dili maayo bisan karon nga may trabaho na ko. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Nganong may mga tao mangyud nga bully? Unsaon man ako sila pagkumbinsi nga hunungo na nila ang ilang pagbully nako. Ikaduhang pangutana. Unsa may akong buhaton para dili na ko nila ibully pirmi? Nga bisan unsaon akong dayet-dayet. Baon naman gini akong lawas. Tambok ang gid ko. Ikatulong pangutana. Karon nga nauso na ang social media, sa sokmed naman pod noon ko ibuli o ibash. Matag-post na ako, may komento gyud nga negatibo. Unsa may akong buhaton na?
Ikaw pat o katapusang pangutana. Naabay kaso anang bullying? Asa mong kumuduol, aron katabangan ko sa akong suliran karon? Ang nabasab kong mudangop og doktor aron makondisyon akong utok ining bullying? Palihog, tabaging tabagi ko, kini ang akong suliran, Renz. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini sa Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course, ang ato ang mga personal nga mga pangutana, mga emotional nga pangutana ug problema, willing si Attorney Elaine nga mutambag ninyo og muhatag og mga tubag sa inyong mga pangutana og mga problema. Busa ay ayaw na ninyong dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong Suliran official writers page. Pwede sad ipadala nato sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello and a big shout out sa ako ang mga likers and followers sa Elaine Tantengco Bathan ug sa ako ang official Facebook page nga Attorney Elaine Bathan. Please go like ug follow guys and continue to like and follow kini ang akong Suliran official writers page. Padayon ta sa pagpaminaw, pag-like sa mga tanang programa sa ato ang stasyon DYHPRMN Cebu sa Facebook account ug 612 sa Kahanginan. Don't forget and mapaminaw po ninyo sa YouTube, guys. Mugini na kanindot no sa technology. Kay ni gamay gyud ang world, mas convenient, but then again, sometimes very dangerous kung magpataka tag paminaw og mga balita, news, og mga feature, og mga items kay ang kasagaran karon fake news. Please let us listen to news coming from the legitimate source of media source, no? Legitimate media source. Sama sa Radio Mindanao Network, DYHP, no? 612 sa ato ang mga radyo, kang Attorney Rufil Banyok ug sa uban pang mga anchor nato sa news ug sa balita dinhi sa radyo. Naagi uban, no offense sa uban dinha nga magpakaron ingnon journalist, dili di ay vlogger di ni sila, pero dili trained sa ethics sa media, no? Anhi lang gyud ta sa kanang mga legitimate nga sources, no, of information. Punto legal, of course, today ato ang letter sender, taguon na to, tawgon na to sa pangalan nga si Renz, 32 years old, ulitaw from Sarangani Province, pero naa nagtrabaho sa Jensan, the land of tuna. Pagkalami yun sa mga tuna lab, as kay dinha sa General Santos City, no? Kaning iyahang mga gipang suwat karon, murag I think kaniyang mga giagian and issues, no, as a person nga na-experience niya kanang bata pa siya. I think this is a typical case of bullying, no, nga sa bata pa siya sungugon siya, tawgon siya pangan, tawgon siya baboy, and I think it also affected him hangtod na lang yun sa nidako, and gidadag yun niya, no, nga feeling niya ginabuli gud siya maski pa og dako na siya, of age na siya. Now, unang pangutana, nganong may mga tao magyud nga bully? Unsaon man nako sila pagkumbinsi nga hunungon na nila ang ilang pangbuli nako? Okay. Now, naagi ubang tao nga hawd, nga abusado, nga magsalig kanang garaon, bugal-bugalon and the like. Naasad gyud tao nga medyo weak og personality nga kinahanglan gyud nato i-convince ug ipa-feel nila nga dapat confident sila, nga dapat di sila magproblema, di sila mahadlok, that they are enough, nga dapat motigom sila og saktong kaisog to fight back, and for them to realize na it is okay to fight back, labi na og ikaw mo'y giunhan, no? Mugi na akong ingon kana akong mga pag-umangkon sa una, hoy, ako ginang ingnon, oy, do not start a fight, okay? It's wrong to start a fight. It's wrong to punch somebody. It's wrong to kick or to slap somebody. Do not ever do it first. Kana. Pero if unhan ka, fight back. You hit them once, inana dyan ko, and then you tell the teacher. Or if you want, you tell the teacher. Pero ganahan dyan ko, bauso ka. Kaya that develops your character. Now, mo gini, sad to say that's the reality lang yun, Renz. And ako, while we cannot explain nga nung ingon ana sila, ang akong gusto nimo unta is ikaw maka-realize ka that you are worth
more than how you see yourself. Because sometimes, manggod ba, kanang mga bully, mangita po nagbiktima, di man na sila mga taki, or mubugal-bugal, or manghilapot, kung kabaw sila, na kaning tawhana, di basta-basta. And muna akong gusto para nimo, develop that attitude because you are worthy, because angay kang respetuhon. So, ayaw og hiko-hiko din ha. Look them in the eyes, stand up straight, no? Ug katong sa una ay I cannot see kung unsa gyud ang imuhang kanang body, kuan you feel good, look good, pagwapo about yourself. It starts always with you. Ikaduhang pangutana, unsa may akong buhaton para dili nako nila ibuli permi? Nga bisan unsaon nako og diet, mao man gyud ning akong lawas, tambok man gyud ko. Excuse me. Kung magtanaw mo na ako sa akong Facebook, tanawa ko ng akong mga pictures, mga 2016 hangtod, mga, labi na dili, mga 2016 siguro. Okay pa ko 2016, pero chabi-chabi na gyud ko, ana, no, di man gyud ko daot, di gyud ko tikig, di gyud ko kanang pang-model og lawas, di gyud ko. Sukad pag gyud na sa una, medyo chabi-chabi gyud ko, pwede pa gyud ako mo-qualify tambok. Pero niabot gyud sa punto around 2016 siguro, sugod din ha, hangtod mga 2022, 2022, tambok chugtay ko, magkatawag ko magtanaw karon nga huy di na kong balik didto. Kaatong panahon na, yes, like you Renz, gasigi sad kog diet, pero kibaw ka tanan mo inom ko Bioslim, mo inom ko anang tanang kanang mga pills din ha, kanang slimming coffee, kana mag-keto diet ko, vegetarian ko, 1 meal a day, kada mga ingon ana, pero kibaw ka, diin ragyod ko ning gamay, katong isugod na kong dagan pag 2021, 2022. Katong pag-COVID nga, mingaw laay kaayon, impalit kong stationary bike, maglakaw-lakaw ko, kanang kay pwede raman to mga ingon ana mulakaw ko tuomog di pa mo kumdagan sa una pero makalakaw kog 15 kilometers gikan balay padung liluan kay na may IBP run nya nagwalk crash attorney Elaine pero didto nagsugod dili gyud mo work ang diet kung dili ka mo exercise mao gyud na so dili ko mo tuo nga maglisod ka nga tambok yun ko, no. Ikaw, Renz, mga naminaw na to din ha, bangon mo. Sulay mog walk, sulay mog run, sulay mog exercise. O, so man rong pickleball, sulay dulag pickleball. Ako di lang sa yun ko magpauwat anang pickleball. Kamo lang sa din ha, ari lang sa kusdagan. Pero that really changed and transformed my life. Slowly lang yun, slowly. Ang tanang nakailan ako, no, mutuo musdi, kabaw yun na sila, wa yun, kuy sports, sukad pa pag elementary. Di, wa ko'y labot sa intrams, oy, di ko cheerleader, wa ko'y intrams, no? Pero, karon, one, because I realized that as we get older, need sad yun na to, nga, what you call this, need mang yun na to pod, nga, mag-exercise, lifestyle change yun. So, ayaw sa anang diet, you transform yourself through exercise, apilig diet, pero exercise yun. Ikatulong pangutana, karon nga nauso ang social media, sa SOCMED naman po hinuon ko i-bully or i-bash. Matag post na ko, may komentog yun nga negatibo. Unsa may akong buhaton ana. Una, ay pa-comment. Ayaw sila i-comment, i-delete, i-block ng mga tao. You only bring in your friends nga close ka and kailani mo and who do not bully you. Those who are bullies to you, way batasan or di kaganahan, do not deserve to be your friends on Facebook. Therefore, limit your Facebook account only to your friend. Kung kinsay maka-view o di kaganahan na imo comment, pwede man na nimo undo ang comment. You know, there are things nga kinahanglan nato kita mismo ang mo-block o mo-pugong. Take them out of your life if they are toxic to you. Anaa lang sa Facebook. Ug manghilabot pa gani sila ay ikihag cyber libel. Kahasol ninyo na may balaod mo protektar nato. Kihana kasamok, no? So, next, akaupat o katapusang pangutana, naabay kaso aning bullying? Yes, there's cyberbullying. Asa man kumuduol? Aron, katabangan ko sa akong suliran karon, angay basad kong mudangop sa doktor, aron makondisyon akong utok aning bullying. If you really feel, no? Nga you need help, please go to a psychologist. You can go to a Dr. Rene Obra, dinha sa Vicente Soto, no? A psychologist or a psychiatrist to help you cope. And that's one way so that you can feel good and feel better about yourself. Ikaduha, ingon jud ko nimo gyud, running. Running will really change your life.
It changed mine. It will change yours. Ikatulo, yes, there are legal remedies. Pwede kang mukiha, pwede kang mo-file og kaso sa mga bully nimo, either cyberbullying or cyber libel. Bottom line is, know your worth and know your right. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.